Hangyo si Apostol Gilbert Bariuga alas pagdala sa mensahe sa tubuhin ng Diyos. Sa pagpapakay at ang bilang ng siso. Okay, salamat sa itong hari, no? So, yan yun ang kataan manindog ta. Balaan ka, halanggon ka nga hari sa kinabuhi. Salamat o Diyos na itakna Ginoo minggatag ka na mo, my Lord. Diin kami na usap karon Ginoo. Mamati na po sa iyong mensahe, my King. My Lord, tuguting ang imong alagad, Lord. Mugula ka niya, Ginoo. Ang mga pulong, Lord, nagikan kanina. Mugula ka niya, o Diyos. Ang imong ibutang kaniya, Ginoo. Lord, nga dili ang ihang kaugalingon, Lord, may mahiskutan ko dili. Ikaw nga nagpadala kaniya, my Lord. My King, salamat Ginoo sa imong pagkamaayo. Bako karon nagadeklara sa tanan nga pamati, Lord, sa imong pulong, Ginoo. Na I declare, in every hindrance, doubt, spirit of double-minded, I declare, be loosened now in Jesus' name. Lord, let your kingdom come. Let your knowledge, wisdom, and understanding, Lord, maabot sa mo. Amen. Salamat, Lord, dinitak na may King. Imong himayo dumog in Jesus' name. Ang tanan may guno. Amen. Amen. Hallelujah. Magpaglikod at tanan, Nixon. So, paliw ko, ablihan na to ang atong mga Bible. Ani kita karon mag-isgot karon sa kinabuhi sa mga apostoles. Dinigsoon nga ang pagkinabuhi sa apostoles o sa mga apostoles. Dako kayo og kahimuan sa atong kinabuhi. Kay sila igsoon, sila gayon ang nakadawat sa instruction ni Jesus. Sila ang nakadawat sa mga butang diin gitago sa hadugay na kayong panahon. So karon igsoon gihangyap ka sa kayo ko dinhi sa atong pag-hiskot dinhi karon na ato kining makuha og masabtan ang puti pasabot sa atong Ginoo. So gihangyap igsoon paliw ko abli ang pulong sa Dios dinha sa buhat 16 din sa kinabuhi ni Pablo o ni Silas, din dito sila sa usa ka lugar din nagsangyaw sila mahitungod sa paghari sa Dios. Dini atong sugudon kini siya nga dini sa 22. Igo dini 16 23 naman sugod. Sa 23 ningon dini nga human sila gunali pag-ayo gibilanggo sila o gisugo ang gwardiya nga kandaduhan pag-ayo ang bilangguan. Busa gibutang sila sa gwardiya ngadto sa kinasuokang lawak o gilupitan og giakob nga kahoy ang ilang mga tiil. Sa hapit na ang tungang gabi, si Pablo og si Silas nagampo og nag-awit sila og mga pagdaig ngadto sa Dios og namati kanila ang ubang mga binilanggo. Unya sa kalit milinog og kusog nga nakatay og pag-ayo bisan sa pasukaranan sa bilangguan og nangaabli ang tanang pultahan og nangatangtang ang kadena sa tanang mga binilanggo. Ingon sa ingon diri. Hallelujah. Ingon sa diri nahigmata ang tinugyanan sa bilangguan og pagkakitaan niya nga naabli na ang mga pultahan, gipakaingon niya nang layas ang tanang binilanggo. Busa, gilanit niya ang iyang espada aron maghikog unta. Apan, misingit si Pablo, ayaw paghikog, ani ar kaming tanan. Busa ang tinugyanan sa karsel, nangayog suga unya, misulod siya nga nagdali og miluhod nga nagkurog sa tilan ni Pablo og ni Silas. Unya gipagawas niya sila og gipangutana, "Sir, unsa may akong buhaton aron ako maluwas?" Sila mitubag, "Saligi ang Ginoong Hesus og maluwas ka, lakip ang imong panimalay." Ug unya siya og ang tanang sakop sa iyang panimalay giwalihan sa pulong sa Dios. Niadtong takna sa kagabion
gihugasan ang sa tanang tinugyanan sa bilangguan ang ilang mga samad ug gibunyagan dayon ni Asia ug ang iyang panimalay. Unya gidala niya si Pablo ug sila sa iyang balay ug gipakaon. Nalipay siya ug ang iyang panimalay kay siya mituuman sa Dios. Atong tanawon karon igsuon ug atong sa taon unsay nahitabo sa katawhan sa Dios sa dihang ningwali sila sa Dios. Pagiko ako sa iko. Unsay nahitabo agani. Unsay nahitabo sa dihang nagwali ang mga tinun-an sa pulong sa Dios, sa pulong nga matuod. Naay pulong pastor nga dili tinuod, yes, naay pulong nga dili tinuod, pulong lamang sa ta. Kung atong tanawon din ang nahitabo mo ni. Ang nahitabo is samtang nagwali ni sila ni Pablo kay doon na may nakapag-trigger ani God nganong gibunalan, nganong gibilanggo sila ni Pablo ug Silas. Doon na may hinungdan. Sa hinungdan ang usa ka dakong kasina sa mga babayi nga nagupot sa usa ka batanong babae nga nagupot nga adunay tuga gikan sa yawa din tuga sa pagpanagna sa umaabot. Diin kini batan-on na nagsigsusunod nila Pablo samtang sila nagawali ug nagasangyaw sa mensahe sa Dios may tungod sa paghari. Kining bataan nagsiginig-singgit nga kining mga tawhana sila mga katawhan sa labing halandong Dios. Nagwali sila sa kaluwasan. Singgit, kaluwasan. So sige singgit ng kaluwasan. Sama sa mga kaubanan natong singgit kaluwasan. Pero kinsa itong nagsingit ng kaluwasan, katong demonyo nga nasusulod sa bata. Pero man, dili man kaluwasan ang isang yaw ni Pablo. May tungod man sa gingharian ni Kristo. May tungod man sa pag-uli ngadtos paggobernuhan sa atong Dios. May tungod man sa pag-uli ngadtos maong kamatuoran. Yung samukan ni singgit giyahang gipalayas ang demonyo. Espiritu nga dautan. Gula niya ng bata. Gula niya ng babayahan. Pagkaman na tungkol sa demonyo, na nagsinggit ang babae. Ang bata, may tungkol sa kaluwasan. Kaya dili man ang bata ang nagsinggit atong kaluwasan. Ang demonyo man. So karon tungod sa kasuko sa nangagalon atong bata, kung tanaw ni mo din basahan ni mo. Tungod sa kasuko niya, kay naibawan niya nga di naman niya siya makakwarta, di na siya makasapi, kay di naman makatagaan ang batangon, may tungod sa kining pagtagna sa kaugmaon, magsimada mauring ba? Ang bulang kristal. Tanang style. Basas kapalaran, wala na, di nakapangwarta. So karon nagugot pag-ayo. O hinungdan nga si Pablo o si Silas, gibunalan sila sa tibuok gayod nga komunidad. Gibilanggo sila. Dali man kaigsoon kung tanaw na to igsoon ang naitabo kang Pablo kang Silas. Kuman silang gidagmaran kay kung tanaw na to din sa 21 igsoon ingon sa dinyo. Sa 21 ba? Mo ni giakusasyon sa babae. Nanudlo sila mga pagtulunaan nga sumak sa atong balaod. O rin ang ingon niya. Ginilan kita mga Romanhon sa pagsunod ni ini. Tungod ato nga pasaka niya, ingon din niya sa 22, miapil ang mga tao pagdagmal kanila o gigisi sa mga opisyal ang ilang mga bisti. No. Kisang bisti, kang Pablo o kang Silas, o sila misugo nga bunalan sila. 5 kana. So, sa'yo na itabo. So, tungkol kayo nato na itabo, gibunalan sila. Pagkauman, gisugo sa mga leader, sa mga kadagkuan, sa mga Romanon, nga dili lang ibilanggoon, kung dili, gapuson pa yun. Pinaagig gapos, nga nag-akob ng kahoy. So sa tuwa karon wala naman ang gigamit ang nag-akob ng kahoy. O sa may gamit karon? Pusas. Bakal na wala na kahoy. Kung tanaw nimo dili kamot nila ang gibutangan og nag-akob nga kahoy unsa man? Tiil. Makalakaw kaya.
Dili yung kulakaw. O niya, tanaw na itong tungahain sila gibutang. Gibutang sila sa unsa? Kinasukan. Kinasukan. Kuya, ang planos kaway no. Dili lang dahil kaniya alang-alangon di ay. Di butang yung kaniya ngadto gyud sa murag mawadaan kag paglaom. Ibutang yung sa sitwasyon sa kaway nato ngadto sa lugar nga mobati yung kag walay paglaom. Nagatuwa kas kinasukan. Nga di gwardyahan pag yun, gitrangkahan pag yun. Dili lang gitrangkahan, gigapos pag yun. Kabalo ka igsoon, kung sa'y punto nga kung ipabot din yung igsoon, may tunod aning minsay ka. Ang gibuhat ni Pablo o ni Silas. Mao kini ang susi. Ang susi igsoon ni ining ilahang suliran karong duha sa ilang pagkapriso, sa ilang pagkabilanggo. Ang susi ani igsoon mao ang pag-ampo. Ingay mo katapat, kumusta ang imo ang pag-ampo? Kumita siya. Kumusta yung pag-ampo? Si Pablo at si Silas samtang nagigapos ang kil, samtang dibutang dito kinasukan, wa nagyaw-yaw. Wa nagligramo, kaya wa magyutibutang nila sa pulong sa ligramo sila doon. Wala. Unsay gihimo nila? Nag-ampo sila o nagdaig sa Diyos. Sige mo nila, sa hapit na tungang gabi, sige mo nila, si Pablo o si Silas nag-ampo, 25. Sa hapit na tungang gabi, si Pablo o si Silas nag-ampo o nag-awit o mga pagdaig ngadto sa Diyos. O namati kanila ang ubang mga binilanggo. Magapo di kayo so, ayaw lang imong lubot pa nga. Labaw na una ka sa sitwasyon yun nga, bungkagon ginang mga dagko kayong kadinas ng kinabuhi. Dagko kayong mga problemas ng kinabuhi. Di pwede nga ang pulo ni ka. Tungod sa kainis pag-ampo, pagkatod. Hello? Hindi na yung katapat, kumusta ba? Dili madala o ginay-hinay ang mga problema. Ay hallelujah, tamag-tamakin na siya. In the name of Jesus, ikaw tanan nagapapag, ikaw tanan nga mga buhat sa kaaway, yatakan tika. Ampo nga dunay. Dunay expression nga pag-ampo. Ampo na. Pildido naman kadaan. Pildi na kayo katanawon. So ampo nga. Ampo nga. Dunay autoridad. Ampo nga dunay power na pag-ampo. Pero pag-ampo, dili pinaging pagsinggit. Nga mo singgit ka pag-ampo, dili. Di na ito kinahanglan singgitan ng Ginoo. Pero pag-ampo, nga kanang makadungog ka sa imong ampo. Ikaduha, kanang lagsita ng ampo. Kaya kung hinay kay mong ampo, padulong ka na maluy-luy ka pag-ayo. Damay mga ngalan po, Loy. Maluy-luy kay ka pag-ayo. Kung sa Tagalog pa, ang tamlay naman. Bigyang buhay. Na, sumana pagkaluya manana, tagayin na o kinabuhi kapag ampo. O dito, kung tanaw na ito ang pag-ampo, ngagihimo nila, nakadungugan ni ang ubang mga tuwagod sila kinasukan. Pero nakadungog ang ubang mga binilanggo. Takabalo kung sa klase, ang ilan itong mga pag-ampo. Basta nino dito, nagdaig sila. O, isa nag-ampo, nag-awit, mga pagdaig, ngadto sa Diyos. Ug dunay mahitabo din karon. That's why prayer is power. Kung ay pinakaunang punto, prayer is power. Number 2, prayer can unlock the things. Mga pag-ampo maka-apply o mga pultahan ng mga sirado sa imong kinabuhi. Nindot kayo igsoon ang next verse na yun. Sa inyo sa dino? Unya sa kalit milinog o kusog
o nakapatayang pag-ayo bisan sa pasukaranan sa bilangguan o nangaapli ang tanang portan. Kani ang perting nindota. Kani. Di lang isa ka portahan ang naapli. Dili lang ang portahan nga doon sa ilang ni Pablo ug Silas na naapli. Dili lang ang kadina sa ilang tiil ang naapli. Dili lang ang mga kadina nga naas portahan ang naapli. Kung dili, tanang portahan na ablihan. Tanang kadina nga nagikot na tangtang. Tanan. Kung may kinabuhi na to ang hustong pag-ampo, kung may kinabuhi na to ang husto nga pagpagig, lambigit sa buhat sa pag-ampo, igsuon, tanang mga pagsulay na ay agianan. Tanang mga sitwasyon, dunay solusyon. Ampo, diha igsoon. Dahil magatapan, ayaw pagulpol, ampo lang. Dahil magatapan, ayaw sige pangwinta, ampo lang. Hello? Ampo lang. Kaya mga problema karon igsoon nga atong masugatan normal na. Kung wala problema, muna ka buang, wala problema. Gusto ka wala problema? Batas-batas pulis kalsada, sugot ka. Hindi ka sugot. Kaya buang lang wala problema. Nadaan ka problema po pasabot, buhi ka. Kung nakaka problema po pasabot, naay gihatag sa imong ipasulbad sa Ginoo. Kaya walay pulos ang kinabuhi kung wa kay sulbaron. Ay way lami. Pero na kay sulbaron, dasig yun na kayo, pinakay pa rin kamuka. Sumuna nga sa diha, sa kinabuhi ni Pablo ni Silas, wala sila bagulbol. Wala sila nagdagang istorya. Sige mo nila, nagampo sila o nagdaig ngadto sa Dios. Kung sa mga itabo, prayer di ay can initiate solution. Prayer can activate reinforcement. Prayer can activate answer. Kinsa may mo answer nimo? Our government in heaven will answer your prayer, your goal. Iyang tubagon ang imong mga pagampo. Kinsa ang langit muhatag sa katubagan sa imong ginapangayo. Ngawan, ngano tungod kay nag-ampo ka. Tungod kay nag-ampo ka. Murag kung duman ato igsoon kini. Muna usahay din tatubagon sa atong pag-ampo kay nga naman basig wala nakasentro ang atong pag-ampo. Muna timan na nato karon ay. Prayers should be direct to our Father. Prayer should be a right positioning. Suma kana dapat kung mag-ampo ka kinahanglan nga anaag ka sa hustong posisyon sa pamaagi nga panugan ng imong pag-ampo. Dios nagingon nga ang iyang kamot dili mo bo, ang iyang dalunggan dili mo. Apan dunay hinungdan nganong dili mamati ug dili mo extend ang Ginoo sa iyang kamot sa mga tawo nga nangayo sa iyo. Gano ba? There's something o dunay usa ka butang nga di niya kayang buhian. Usa man kun igsoon ang tao dili makaampo ang tao labaw na o kining nagatuuta na ang makasolusyon sa ato ang problema kita. May problema. O ta kay palog na naaday mas nindot nga solusyon. Sama sa nitabo ni Pablo sa ilang kinabuhi. Kung daron ako sa atong kinabuhi, siguro daghang kay tao mga usa kung sa matang na lang sa problema na nagtuuta no nagini kasubaran. Digdigid mo usab bisa pag usaon nimo, bisa usaon pa nimong istorya sa bisa usaon pa nimo di na gyud na usab. Napagtutan ko na solusyon pero sa Ginoo na. Sa Ginoo na. Sa Ginoo na. Sampit sa iyo. Ang tanan ng mga gapos, ang tanan ng mga pagbabag sa imong pabor, sa imong panalangin, sa imong oportunidad sa kinabuhi kung naa kay lig-on og husto nga pag-ampo mga abli na. Wala man nagsingit-singit si Pablo dito, nablihin yung portahan, wala. Ang langit iyang dipalinom.
Kung nakita ba nato nga ning adto, niingon ba nina nga ningon nga ang anghel nag-abli sa ilang mga kandado? Wala. Bisan sa kinabuhi ni Pedro sa diyang siya gipriso, sa diyang giyugyug siya sa buhat kapitulo 12, sa diyang giyugyug siya. Wala man giingon dito nga pag-agi sa anghel, giablihan sa anghel ng pultahan, wala. Samtang nagalakaw ang anghel si Pedro, ang pultahan ni abli lang o iyan. Kabalo kapag ang rescue na ni Lord sa mga butang, bisan ang mga pultahan sa mga oportunidad nga sirado sa imo, kusang mga abli na siya para nimo. Gusto ba kayo suon nga, pag-abot pa lang ng lugar, tanan nga mga resources diya maabli para nimo. Doon ay sikrito. Prayer is the secret. Number one secret is the prayer. Why prayer? Tungod ang pagampo, maka-initiate, maka-activate, maka-open sa tanang pultahan na sirado sa ino. Okay, so the answer na nato. Kung kita mutuman, kung kita mutawag, kung kita magpakitabang. Sumunod so dasig sa tuwag tanan, dili sa tanagi kayon, nga kayahon na to ang tanan. Pwede man nga mangayot at tabang sa atong Ginoo nga nasa langit. Napagampuig so dako kayong kaymuan sa atong kinabuhi. Wala si Pablo ningon nga pagampug yun sa tanang panahon. Si Pablo po ningon siya nga bisag sa inyong pangayoon, bisag inyong sa inyong ngangyo, pangayoon kini pinagis pagampo. Hindi ka naman ikson, prayer is asking. Ang pagampo, sa mga ikaw na ngayon. Ang pagampo, sa mga ikaw nagatuktok kang Lord Jesus. Ang pagampo, sa mga ikaw nangita o katubagan sa tanan ni mong mga pagampo. Ikaw naman ikson, hinumduman nato ni kanunay na sa atong kinabuhi, prayer is the best things and the best weapon. Madi nato, dili nato, baliwalaon ang pagampo. Ikaw naman ikson. Ano dili nato baliwalaon? Tugod ka na lang siya usa ka butang nga banapang nagikan sa langit mo abot yan kanimo. Yung duman nato ni ikson. Tuda ka, kanatong tanan, pinagi sa grasya sa Diyos, nagadasig ka ninyo. Bisagod sa inyo pangayo na ito, pinagi sa pagkampo. Nagyang yung tiga mo, nindog na. Di na sa imong ginatindugan na ikson, ginagyaw tiga nga piyo mo ni mo imong mata. Ginagyaw tiga, kayo mong isintro ang imong kasing-kasing una-unang karunan to sa Diyos. Wala ko masayo, kung sa inaasa imong kinabuhi karon, wala ko masayo, kung sa imong gibati niya. Panikson, adunay dakong solusyon, adunay dako nga pamaagi, kung imo niya masundan ang pamaagi sa Diyos. Ang iyong tika, Diyos ay mong itindugan, ipabot sa Ginoo karon ang imong kinahanglan. Ipabot sa iya ang tanan nimong ipangay. Yesikira na mahande, yeso pakara talala na masikura baba, bora masikira na baba mahande, ikira na masikira na baba. Lord, nasayod ka. Walay matago ka nimo, Diyos, sa tanan ni mong bagay. Walay natago Ginoo diya sa imong atubangan. Sa karon may king, pinagis sa gahong otoridad, imong gihatag sa imong mag-anakan. I declare right now, I declare my King to activate my Lord, all the gifts, all the seeds, to activate, open doors sa ilang kinabuhi, to activate sa tanang mga gapos sa ilang kinabuhi, Lord, nga maabli kini alang kanila sa tanang ng mga nagharang Ginoo sa ilang agianan karon. Sama sa kinabuhi ni Pablo, ni Silas, o Diyos, my King, hallelujah. Sama sa mga nasa ang kinabuhi, Lord, nga abot sa punto, Lord, hindi kami mas kasabot Ginoo sa agad. But my Lord, let the Spirit God activate sa ilang Ginoo karon Ginoo. Lord, ka ilang madawat, my King, ang tanan nilang ikinahanglan. Ang tanan nilang nga nasa ilang, my Lord. Kabangi Ginoo ang iyong katawhan, my King.
Salamatan ti ka o Dios sa tanan nga imong kaayo sa mga kinabuhi nga Lord. Kung nagdeklara karon o Dios Lord, tanan nga mga nagharang, tanan nga mga butang na sarado sa ilang kinabuhi, I declare right now, be open in the name of Jesus. Ug ang tanan nga gisiraan sa kaaway Lord, ng mga pabor panalangin nga gikan kini mo, I declare, be close in the name of Jesus. Nga dili na kinibuslot Ginoo nga sugdanan my King. Din Lord, matigom ang imong bahandianong mga kaalam ug kahibalo o Dios sa among kinabuhi. I declare my King, restoration of all things nga giguba sa kaaway my Lord. Restoration my King sa tanan nga gidaot sa kaaway sa among kinabuhi my Lord. Sa my King, ipasidunggan ka namo karon o Dios sa bagong mga butang nga imong himon sa among kinabuhi Lord. Labaw na Ginoo ang kaalam ug kahibalo nga gikan sa imong trono o Dios. Sa dalay ko ng imong ngalan Lord, kanimang kahimayan o kadunggan natong palampakan ng atong hari. Amen. Oh, amen. Hallelujah.